Bobby Brasiros sa iyaha usab nga report kabahin sa ang 10 Offers Brigade sa Kalambuan Serbisyo Karaban aron mapadayon ang insurgency free nga Davao de Oro. Karundang Bobby, ihandos mo. Ang 101st Infantry Pag-asa Brigade, ilalom sa pagpanguluhan ni Brigadier Commander Brigadier General Greens James D. Bantilan, aktibong may apil sa Kalambuan Serbisyo Karaban niadtong Enero 30, 2026 sa Barangay Manurigaw, New Bataan, Davao de Oro. Isip kabahin sa badayon paningkamot sa pagpadayon sa mga kalampusan sa Kalinaw o kaluwasan sa usa ka probinsya nga walay insurhensiya. Ang kalihok gipanguluhan ni Provincial Governor Raul Mabanglo idubanan sa nagkadiyang National Government Agency ug sa Local Government Unit sa New Bataan nga gipanguluhan ni Municipal Mayor Bianca Cuading Brua subay sa One Whole Organization approach sa Kalina o Kalambuan. Ang Kalambuan Serbisyo Karaban nagdala sa mga batakang serbisyo sa gobyerno diretso ngadto sa mga komunidad. Ilabi na sa mga geographically isolated ug kaniadtong napiktuhan nga kagubot nga mga lugar aron matubag ang mga socio-economic nga kapanginahanglanon o mapaligon ang presensya sa gobyerno sa grassroots level. Lakip na sa rebisyong gihatag ang medical check-up ug uban pang yakap registration, pagkatao og tamba, laboratory services, ECG, mobile birth registration, national ID registration, libreng lugaw, gunting sa buhok ug tuli. Sa iyang mensahe gipasayog ni Brigadier General Bantilan ang kainungdanon sa panaguban o kooperasyon sa nagkadiyang sektor aron mapadayon ang kalapusan sa kalinaw sa probinsya. Iyang dugang ipahayag nga ang kalkulator timong inisiatiba nagpasaligon sa mga kalapusan nga nagkabot pinagi sa security operation mapaligo pinagi sa matubang pagdumala o akibong suporta sa komunidad. Ang pagkapil sa 101st Brigade nagpakita sa parehong commitment sa Philippine Army sa internal peace and security operation dili lamang pinagi sa makapunting nga aksyon militar kundi sa pinagi sa pagsuporta sa mga programa sa Kalambuan nga nagpugong sa pagbalik sa insurhensiya o nagpaligon sa ligon ug anda mga komunidad. Kauban sa Brigade Commander ni Lieutenant Colonel Serapion D. Lago Jr., Battalion Commander sa Infantry Battalion sa probinsya, ang kalihukan ipanguluhan ni Antonio P. Ibernas Jr., Provincial Health Officer. Para sa Radyo Ronda Balita Southern Mindanao, ni si Bobby Braceros reporting. Okay, daghang salamat karundang Bobby Brasiros.